Karun adlaw sa Martes, kapistahan ni San Antonio de Padua, pari ug doktor sa simbahan. Kung pamatud-an ug puy-an nato ang atong pagtuo, mamahimo kitang kahayag nga makatabang sa uban aron makatultol sila sa dalan. Ang atong pagsaksi mahimong diha sa makahupay ug madasigong mga pulong, agig pagtudlo o pagpahing mangno o sayano diha sa hilom nga presensya. Makahatag kitag pagsaksi sa himaya sa Dios pinaagi sa atong mga buhat, pananglit, sa pagpakaon sa mga gigutom, sa pagduaw sa mga masakiton, mga binilanggo o mga naginusara, ug sa paghatag kanila unsay naa kanato aron ang uban adunay igong kahinguhaan. Makasaksi usab kita pinaagi sa paggamit sa atong tingog sa ngalan sa mga kabus ug mga huyang, sila nga gibaliwala ug gipadaplin. Mahimo usab nga makamantala kita mahitungod sa dili makiangayong mga pamaagi ug magpasiugda aron ang tanan adunay sarang ikatubag sa ilang panginahanglan sa ingon makapuyo sila uban ang tawhanong dignidad. Pamalandong. Giunsa man ako pagmatuod ang akong pagtuo? Nanginlabot ba ako sa akong isig katawo? Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Korinto. Ingon nga matinud-anon ang Dios, ang gisaad ko kaninyo dili kaduha-duhaan. Kay si Hesukristo, ang anak sa Dios nga among giwali kaninyo, kami si Silas ug si Timoteo dili mabalhinon ug gunahuna kundili kasaligan. Kay ang tanang saad sa Dios matuman gayod diha kang Kristo. Tungod ni ini, muingon kita nga hinaot pa pinaagi kang Kristo alang sa dungog sa Dios. Ang Dios gayod ang naghatag kanatog kasiguruan diha kang Kristo. Ang Dios mao gayod ang nagpili kanato ug gipatikan kita niya sa timaan nga kita iya na ug gihatagan kita niya sa Espiritu Santo dinhi sa atong kasing-kasing ingon nga pasalig. Ang pulong sa Ginoo. Salmo Responsorio. Ginoo, ipadanag kanako ang imong nawong. Katingalahan ang imong mga balaod, busa ako silang gituman. Ginoo, ipadanag kanako ang imong nawong. Ang pagpadayag sa imong mga pulong magahatag ug kahayag nagapasabot sa tawo nga yano. Ginoo, ipadanag kanako ang imong nawong. Gikutasan ako o giablihan ko ang akong baba sa akong pagpangandoy sa imong kasuguan. Ginoo, ipadanag kanako ang imong nawong. Lingia ako diha sa kaluoy ingon sa imong paglingi kanila nga nahigugma sa imong ngalan. Ginoo, ipadanag kanako ang imong nawong. Liguna ang akong mga lakang sumala sa imong saad ug ayaw paharia kanako ang kadautan. Ginoo, ipadanag kanako ang imong nawong. Ipadanag ang imong nawong sa imong sulugoon ug tudlui ako sa imong mga kasuguan. Ginoo, ipadanag kanako ang imong nawong. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Miingon si Jesus sa iyang mga tinunan. Kamo ang asin sa katawhan. Kun ang asin kawad-an sa iyang kaparat, unsaon pa man pagpabalik sa kaparat ni ini? Kini wala nay kapuslanan
ug angay na lamang isalibay ug tunog-tunuban sa mga tawo. Kamo ang kahayag sa katawhan. Ang syudad nga nahimutang sa bungtod dili gayud matago. Walay magdagkot og suga aron lamang taguan sa gantangan kundili ibutang gayud sa tungtunganan aron makadanag sa tanan nga anaa sa balay. Busa ipadanag gayud ang inyong kahayag atubangan sa mga tawo aron makita nila ang inyong mga maayong buhat ug magdayig sila sa inyong amahan nga atua sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.